Munggo na sa Mateo 21, 1-3, manag-ingon, waon ko ang gikan kaniyo diya sa Jerusalem, kung gibalhin ko dapit, diin ki maghimog mga bunga. Busa, diin man kini balhina. Matod pa, Ebanghelyo, mas matod pa sa sulat, sa ato pa sa mga buhat sa apostolis, nagaingon, diya sa buhat 23:11. Pablo ingon nga saksi ka nako dito sa Jerusalem, musaksi ka sa dako dito sa Roma. Kung sa di ay, nga San Pablo giingnan nga ingon nga nakasaksi ka nako dito sa Jerusalem, musaksi ang kanako dito sa Roma. Kaya nga naman di ay ang Roma, gipili ba na sa Ginoo nga labihan mang daghan daw sa Roma, sa imperyo pang Roma? Kung tinakatawag gitawag ka na og mga bigaon o babae ang Roma kaya ito tungkol sa pilabihan ka mga dauta. Ug ganun mga ingon na siya ngadto sa Roma. Tungod kay ang Roma gipili naman sa Ginoo. Naa sa Roma kapitulo 1 versikulo 6 ngadto 7. Yung kung tagaroon mga gipili sa Dios, ug busa nagpasalamat ako sa Ginoong Kristo ng iyang pagtunan mikaylap sa tibok kalibutan sugod sa Roma. Asa adto sa Roma mukaylap ang iyang may balita diay. Mao nang iyang gibalhin ngadto sa Roma. Mao nga pag-abot sa Roma dito na nadala mo nang himo ang Roma ng Kristiyanismo. Naa sa Encyclopedia Americana Volume 5, page 252. Nagkanayon after the fall of Jerusalem, Rome, the political mysteries of the world, soon become the center of Christianity. Ang siyay, ang Roman himong sentro sa Kristiyanismo sa paghugno sa kumbati nila sa imperyo ng Roma. Unya, gikan sa Roma, usang itabuah, nga diabot man sa Pilipinas. Sumalapas, Roma, Kapitulo 15, versikulo 24, ningon si Pablo, muhapit ako diyan ninyo sa Roma. Paingon ako sa Espanya. Sa ato ba isuon, siya pa doon nagpaingon Espanya. O gani Santiago dito sa Roma. Dito gidilasad ang Kristiyanismo sa Roma. Ug ang mga Spanish niadto, ang Spain niadto, ang Espanya nahimong Kristiyano sa mga 600 anno Domini. Mo'y pagka-Kristiyano sa Roma. O sa Espanya, I mean. Gikan sa Espanya, si Magellan, ang usa ka kapitan sa mong galyon nga nagdala ni sa usa ka pari nga Katoliko, si Father Pedro Valderrama, nadala nga rin sa Pilipinas sa tuig 1521. Sa 1521, diri sa Pilipinas, mao'y pagka-Kristiyanos sa Pilipinas. Pinagi ni Padre Pedro Valderrama. Busa, naagi kasaysayan nga magtuki. Na kung wa ka niining nga kasaysayan na, wa ka ng istorya, laktod sorti, dili ka mao ang gituko ni Kristo. Pero ang Iglesia Katolika, ni pasar, o nakapasar, nining maong kasaysayan ay tungod nganong hitabo nga niabot ang Kristiyanismo sa Pilipinas. Kung wa pa maabot ang si Padre Pedro Valderrama sa Pilipinas, magpabiling tang pagano, wa kita kalibutan ko si Dios. Makita tang mga
mga dako kay kayo ana sipon natong Dios nganuman kay di man ta matuduan sa ustong pagpanudlo nang magpasalamat ta nga niabot si Father Pedro Barrama uban sa galyon ni Madilan aron nga masayod ta nga dunay di Dios nga nagprotehir nga nagbuhat kato og nagluwas nato gikan sa masala nga mga nabuhat nga katigulangan mao nang tabong ni abot ang bunyag bunyagan ang mga tao nito munang nada ang Kristismo dinis Pipias boy pakabot sa tupa na ang kasaysayan masubay pero uban isuon dili magdawat kasaysayan nga naman kay Bible alone ramang yun nga Biblia ray tuan kung sa'yo mabasa sa Biblia mo ituan kana rabang mga atibituha piti kinahungawa nga naman kay kung nang mabasa na ituan niya dili mabasa bisan na ipasabot dili ituan makakna nga naman wa man ni Yesus Kristo pagsulti kanang mabasa ra mo ito kung dili ang mabasa kinalang sumubot na sa San Mateo 24:13 ang magbasa kinahanglan sumubot adunay tuki nga sa tununong dili kay mabasa lang kay kung ang basa lang mo'y agreemento pertiluya nag-ingon man Biblia 18 Mateo 18:6 kung makasala ang pikas mong mata dugita makaingon ka sa pagkasala ninyo sa kabata higta ng imong liog ihog tinghuintag bato ihog sa dagat yan ang iyong pamilya kung kasala ang pikas mong kabot putla at tama lagi kay kabot kung makasala mong pikas tiil putla mawa ni sakit tiil kaya imposible man kayo nga dining madandog ng kalibutan di makasala imong mata di makasala imong tiil di makasala imong kamot imposible ka na di nahitabo itong dahil naa na to ang pagkamakasasala Roma 5:12 ang tara nahog sa sala tungod nagkasala tungod sa mga kagikan na to ng iba muna ang tanang kasala busa ang sala niya kanato ni sa kalibutan na klaro kung gayag kayo na palpak kayo nga ito padili day babasa ulay tuwan kaya dunay dili babasa apan masabot muna mo gamit ang history kaya yung history mo man magtug-an na to kaya unsa katinood nga naman mo gamit history unsa man history kinsa may lumugod sa history ang nagbugna ug hatag ni history mao ang atong Ginoo asa basa Isayas 41:4 ako ang nagbuhat ato basahon niya may Biblia ato basahon Isayas